Karong simanahan na ihatag sa Davao City Health Office ang mga IDs ngadto sa mokabat 5,000 ka mga mamaligyaay nga nisalmot sa Food Safety Seminar ni adtong Lunes. Si City Health Office Environment and Sanitation Division Chief Robert Oconer nibutyag nga ang mga IDs i-release ugma Miyerkules alang sa mga maligyaay sa 1st District. Samtang karong Huwebes ihatag ang mga IDs sa mga mamaligyaay sa 2nd ug 3rd Districts. Gibutyag ni Oconer nga ang distribusyon sa mga IDs adto ipahigayon sa Almendras Gym diin dunay ipangbutang nga mga booths alang sa releasing. Sigo ni Oconer nga inigdawat sa mga mamaligyaay sa ilang mga certificates, diretso na sila sa booth sa City Planning. Kahinumdumang si Davao City Mayor Rodrigo Duterte nibutyag ni atong niaging buwan nga ipaubos ang tanang mga mamaligyaay sa syudad sa libreng food handling seminar aron malikayan ang nahitabong food poisoning sa rehiyon sa Caraga.